Daygontang Ginoo, sa mga bagong awit, ang kalipay tay singgit, ang Ginoong labing hingpit. Daygontang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tay sayaw, o bulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nausab kanin. Nining misa, padayon atong iampo ang kalinaw sa tibok kalibutan nga mohari ang gugma, ang pagtuo ug ang paglaom nga Kristohanon. Atong iampo labi na gyud ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, labi na gyud niining nagpadayon karon atong pagtabang sa Thanksgiving ni Venerable alang ni Venerable Chofilo Kamumot. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuuran, nagatultol kanamo nganha kang Kristo. Himua nga ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, ang Assyria mao ang bunal nga akong gamiton sa pagsilot sa akong gikasukan. Ipasulong ko sa Assyria ang nasod nga wala mo ila kanako, mga tao nga nakapasuko kanako, gisugo ko siya sa pagpanulis ug pagyatak-yatak sa katawhan nga daw lapok sa kadalanan. Apan may daotang laraw ang hari sa Assyria, mo'y tuyo niya ang paglaglag o paghanaw sa daghang kanasuran. Kay miingon man ang hari sa Assyria, ang kusog sa akong kamot mo'y naghimo niini, ingon man ang akong kaalam, giilog ko ang mga nasod o gisakmit ko ang ilang mga katigayunan, sama sa usa ka turong baka gilumpag ko ang ilang mga trono o gipalukapa ko ang naglingkod niini. Nakaplagan ko daw naa sa salag ang bahandi sa katawhan ug ingon sa mga tawo nga nanguha sa mga itlog nga gipamiyaan na gihipos ko ang tibuok kalibutan ug walay kuyabog didto nga mikapakapa o minganga o mipiyak. Apan ang Ginoo miingon, manghambog ba ang wasay nga labaw siya kaysa tao nga nagamit niini? O magpagarbo ba ang gabas batok sa tao nga nagamit niini? Ang lipak ba'y mubunal sa nagunit niini? O ang sungkod ba hinuon ang mualsa sa tao nga nagsungkod niini? Ang Ginoo nga labing gamhanan magpadalag sakit aron pagsilot sa mga maayog lawas diha kanila
magdilaab kanunay ang kalayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. O Ginoo ilang giyatakan ang imong lungsod, ilang gisakit ang imong kabilin, ilang gipatay ang balo ug langyaw, ilang gipuno ang ilog. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Ug nagaingon sila, ang Ginoo dili makakita. Ang Dios ni Jacob dili makamatngon. Sabta ninyo kamong mga walay buot diha sa katawhan, ug kamong mga buang anus aman kamo makakat-on. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Siya nga naghimo sa dunggan, dili ba makadungog? Siya nga nagbuhat sa mata, dili ba makakita? Siya nga nagatudlo sa kanasuran, dili ba mubadlong? Siya nga naghatag sa mga tao ug kahibalo. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Kay ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Ni magpasagad sa iyang kabilin. Apan ang panghukom maanaan na usab uban sa katarong. Ug ang tanan nga mga matarong ug kasing-kasing magsunod niini. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya sa Jesus miingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga way kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon o sa mga makinaadmanon. O Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto o pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa Amahan o walay nakaila sa Amahan gawas sa anak o kadtong mga tao nga buot sa anak nga makaila sa Amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa Jesus, niingon siya, ibutyag ang tanan ngadto sa katawhan, isinggit sa mga atop. Apan karon sa atong ebanghelyo, nagpasalamat siya sa Amahan kay naay gililong sa Amahan ngadto sa mga may kahibalo o mga makinaadmanon, pero iyang gipadayag sa mga kaning gagmayng bata o sa mga way kahibalo. Kanabang mga wa ka eskwela, kanang way mga grado, way kwarta, way dungog, tuwa dito gipakita sa Amahan. Pero iyan ang gililong sa mga makinaadmanon o mga bright ba, dungganan o makinaadmanon. Nagpasalamat ang Ginoo ana. Ngano man, hibaw mo. Hibaw mo? Wa mo kibaw? Pariha sa ta. Parte maginatong eskwela, kami lang mga pare, pila ka kurso among gi human aron lang mahibaw, examon pamig maayo. Ako mo sagod, eskwela mo yung kurso, daghan pa kayong exam, dili day na gracias Ginoo. Kanang mahimo kang nurse, mahimo kang lawyer, mahimong pare, mahimong philosopher, mahimong theologian. Di day na gracia. Pero si Kristo nalipay siya. Nawa gipakita sa Amahan aning mga klasihas mga tao. Ug unsa man ni nga iyang gipakita ngadto ra gyud sa mga mapaubsanon, mga way kay balo, kining gitawag nato og pagka mapaubsanon, humility, ang pagpaubos. Kay kani manggong atong grado, kining kwarta, kining atong mga degrees, kining atong mga dungog, kusog kay ni muhatag nato garbo. Nya kaning garbo mo na ni mutap-tap sa atong mata sa atong mata gyud mismo sa lawas, mata sa hunahuna og mata sa kasing-kasing nga di na hinuon ta kakita sa kamatuoran. Kay ang atong nakita ang ato ng kaugalingon, kita nay kamatuoran. Mao nay kuyaw kayo kung ikaw nay kamatuoran, mo na mga ginikanan nga naigo sa garbo, sila na maoy tinuod, lubagon ang dunggan sa anak basta di mo sugot sa ilang gisulti. Ang anak kung magdagandagan, ambak-ambak, syagit-syagit, nganla nagahig ulo, siaw, badlungon. Sakto ka na. Nga ginikanan, tubag. Sakto nang inyong gisulti, ikaw badlungon kay kagahi kag o ikaw siaw kay kastanan. Sakto na dili. Kusga. Nya wa mo nagbuhat ana. Mga buangon mo. Ngano gud taong sipat, ngano gud taong siaw nga kamatuoran man na sa usa ka bata, mudagan man gid nang bata, muambak man gid na, musyagit man gid na ang bata. Magsige maginaghamag-hamag kay bata gud na. Pero kamo karon din hingdagko na mo maghamag-hamag mo buang na itawag dato ana. Kay wa na mo'y buot. Anam ta mo'y kabuot. Ug di na sa gitaganahan magdagandagan. Di ba? Kay nitubo naman ta. Pero ang bata iya ginang kinaiya.
Mao ginaiyang gitawag og official business. Ana siya. Wa mo kibaw ana. Og nahibaw mo, congratulations kay di na gid mo mangusi sa inyong anak, no? Inyo ra gid ang padaganon, paambakon, hangtod gyud mga bali. Di atiman na lang sad ayaw masad ba. Mao na dinhi sa unang pagbasa niingon ang Ginoo, silutan ti ka, tagaan ti kag sakit Assyria, kay gitagaan ti kag gahom aron gamiton ti kang bunal. Ipasong ba maging harian nga mga buangon. Karon kay ang Assyria mao naman hinoy ni angkon nga tungod sa akong kusog, tungod sa akong gahom, mao nang nangabuntog na nako silang tanan. Ingon dayang Ginoo, unsa? Ang martilyo magpagarbo na, ang gabas magpagarbo na, ang sungkod magpagarbo na nga kusgan kay siya. Anang sungkod? Unsa na? Kusgan na dili. Tubag. Kusgan ay kay makadaog na siya gana. Pero buhian siya sa nagamit niya, matumbara na. Di ba? Ang martilyo, gahi na. Homo. Porting gahi idok-dok na ni mo si mong o. Porting buslot ng o ni mo. Pero ibutang nas daplin, di ginakadok-dok. Bisag usan na lang ka-strike. Wa ginay mahimo. Muna, kita di ay mura ra tag mga instrumento sa Ginoo. O kuhaan tas Ginoo sa iyang gahom o iyang presensya, we are nothing. Gilingi anay mong tupad. Sultihi, ingna, instrumento ra ka. Sige, ingna. Instrumento ra ka. Ikaw ba na? Nagtuo kag ikay ga paanak ng imong asawa? O di ay, instrumento ra ka. Daghan karo mga bana, gipangkapoy na lang, wa gyud ka paanak. May pang pari adide. Ana mo na. Inyo sa day nang pick upon. Mga buangon sige pick upon sa datong isulti niya usahay ba matinuod. Mo na kanang instrumento rata kaning akong pagwali. Dagang kay mingon pud ganahan jud kay kun imong muwali nako. Di man gud ako'y gawali, ang Espiritu Santo mo'y nagwali. Kay kuhaon las Ginoo ang iyang presensya diri nako, mubarog ko diri nga way tingog oy. Ako day hinungdan nganong nitingog ko. Really, ang Ginoo. Nya magwali ko, iya sad ni. Na uban daghan magpa-picture na ko, picture ta pa din ganahan ko sa imong wali nako pa-picture sa Espiritu Santo. Isaw niya ikaw pa din ako, slatre akong dawaton. Palit lang slot kay sogo na sa Espiritu Santo nako baligya gyud slot para ni Bishop Chupilo Kabumot ana kay mag Thanksgiving ta. Pasalamat ta kay gahapon ang atong halin niabot nag 1,960 slots. Oh, pakpak. 5,040 slots na lay kuwang. Kinsa mo dihang gipangtandog sa Espiritu Santo, basi gatuo mo kamoy tag-iya sa inyong kwarta. Basin ba? Nya kamo nay magplano sa inyong kaugmaon. Uy, di ko mo palit. Uy, kay Jesus, unsa na lang akong ipalit. Uy, Jesus, ipa-enroll ko pa sa mga bata. Uy, ipakuang gani. Ala, sige. Sige mo diha. Mas may pag inyo nang ipalit tanan, kaya nga naman, tagaan din mo sa Ginoo og dugang pa. Times 100. 100-fold. Di ba? Di ginabaka ko ng Ginoo. Stilag, mamakak ba na siya? Kaninong nagwali, o sahay, baka ko ni. Pero kay nagamit man kuspulong sa Ginoo, di ginabaka. Nga multiply ginas Ginoo 100-fold ang atong ihatag niya, ang atong itabang sa simbahan, i-multiply ginag 100-fold, di ginabaka. Bitaw, iya man ang pulong. Ug ako pa lang na bakakon ay salig. Kaya ka na imong tupad ko no. Okay, lingi Ingna pila ni napalit ni mong slot. Pangutan na. Na ba siya ikatubag? Sige na. Pangutan na ba? Napila ni napalit ni mong slot. Di ba dili mo tubag tutok lasaw ka na.
Pero kusog na mo palit dito milk tea, kusog na mo palit, kusog na magparibans buhok, na to palit ana mga load, di ginapalkansig load, ana mga load sa wifi, load sa cellphone, sige ginagpalit, di ginapalkansi, di nang magpaunya-unya, mangutang pa nagload diha sa Globe sa kuan na may utang-utang sa diha hasta network utangan pa mo na naputos nila sa utang ay pag inyo nang ipang-donate dire palit na ninyong slot parang bisyap kamumot kay maka practice pa mo sa inyong pagka-instrumento. So si Kristo nalipay kay ngano man ang iya manggong gipangpili kadto manggong mga tao nga mapaubsanon kay siya usab mapaubsanon. Og didto atong mga mapaubsanon gipadayag ni Kristo ang iyang gahom ug ang iyang kaalam. Og tungod sa ilang gahom ug kaalam nga nadawat nila ni Kristo dili gikan sa mga tao nahimo silang instrumentos kaluwasan. Salvation. Ang mga taong pagarbuhon dili makahatag og salvation. Unsa may lagi kahatag? Distraction. Tanawan ng gamhanan kayo nga Russia, gamhanan kayo nga Ukraine. Unsa maro ilang gihatag sa kalibutan? Krisis, patay, ginubanay sa atong mga gipanghimo nga nindot. Mao na. Tanawan ng mga sugarol kanang sige lagtari, siging sugal, siging tungits. Unsa may nahatag nila sa ilang pamilya? Dili distraction o dili salvation, distraction. O tanawan ng sigig simba, sigig rosaryo, nga siging sunod sa Ginoo, mapaubsanon kayo. Unsa may gihatag? Kalinaw, kalipay, kanang bugas, pagkaon, edukasyon, mutrabaho man, kugihan man. Tanawan ng inyong mga anak, nabuang ng cellphone, siging tanaw ng cellphone, may kayo, knowledgeable kayo, grabe yun mo, manipulate og cellphone, o sinahatag, bisag pagpanghugas sa gikanan, di kahimo. Tanawan ng ilang mga kwarto, portigyong gubuta, kinahanglang ka magsunod, aron magpilo dito, arrange, mga dalaga na, sus, ang mga kwarto, ragyog, bahis ungo, ang kasagaran ros mga dalaga sa una mga dalaga perti man muhapnig ana karon jutay na lang mga dalagang kamao muhapnig silang kwarto hasta ngadto ilang mga banyo ang ilang mga hinumod ipanglabay lang sa salog ana ngay usahay ka nang magbisa ko nako asa man ta ka CR dinhi dali-dali og CR ba igabot ako dito sus panglabay nako kani mga underwear manis mga babae wala bi pamyan, kisa may mulabaan na, ang mama na sad, boy magsunod, pagkauwaw lang mo mga ihana mo. Nga, iniglakaw nga ito, nindot kay mga naong, pakita-kita, puso, nindot kay, kanya dito, di ka mo manlaba. Ini kami nyo, tinukhangay dayon, ini kami nyo, buwag dayon, buwag. Ay nga naman, di man ka maong mo atiman, di ka maong mo pasinsya, di ka maong mo antos, di ka maong mo ampo, labaw tanan, di ka maong mo alagad, abuhag yun. O, di ba? Naka mo. Saan? Kusog mo manglaba. Ha? Kusog mo manglimpyo. Ayo. Pero kami mga laki, wa mi ana ha. Kamoy panglaba sa among bulingon. Di manglaba sa mi ginagmay. Ana. Pero ang labaw sa tanan, ang pagpaubos. Ang pag-angkon nga kitang tanan sulugoon sa Dios. Muna ang mahal nga birhen highlighted gina niya nga version. Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Iya gina. Si Bishop Chupilo Kamumot sulugoon sa Dios, alagad sa mga kabos. Munang di gyud siya masuko og kabos bisan pag mangingilad, bisan pagkawatan ang maong kabos, di gyud siya masuko, sige ra gyud siya hatag. Ona karon santosono na. No? Sige, katong gustong mapaubsan, mahimong mapaubsanon, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon ang Dios nagpadayag kanunay sa iyang gahom pinaagi ni Kristo nga iyang anak. Busa mapaubsanon kitang mudangop sa atong paninginahanglan
ug moingon, Amahan, liguna ang among pagtuo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Alang kanila nga nanalipod sa simbahan taliwala sa mga pagpanglutos nga maila ang grasya nga mo'y muhatag kanila dugang kusog sa pag-unong kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Alang sa mga taong walay pagpakabana sa kahimtang sa atong nasod, nga pinaagi sa pagtuo kang Kristo, makakita na sila sa ilang kakulangan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Alang sa mga linupigan, nga dili sila kawad-an sa pagtuo, kundili malig-on hinuon diha sa panig-ingna ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Teofilo Kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Alang sa mga kalag nga walay nag-ampo nga pinaagi sa atong pagsakripisyo, mahawas na sila sa kasakitan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Amahan nga mahigugmaon ug maluluy-on kanamong tanan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo dihas gugma ug pagpaubos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kini nga mong gihalad, ang panugino nga abot sa yuta. O ginama sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalanon sa kalagalang kanamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tod sa kantoran. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himua nga kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Mao nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit
Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan, tungod sa imong kaluoy, busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, o nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa ta pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Namahanamo nga naa sa mga langit, pag
daygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, may sa langit. Ang kalanon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. O pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, hinunualuwas sa kami sa dahutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man kingharian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manasab kanim. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluli kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay kalawat kanimo, panipamulong lamang mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Mudul ako sa altar sa Dios, kalipay sa akong kabatan,
sa kuldas sugawit ang akong Dios pagahimayaon pasalamatan ko. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni ining Eukaristiya, himua nga ang imong makaluwas nga gugma magatubo kanunay dinhi kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa Diyos non nga kaalam niya ato ning gamiton pinaagi sa pagbansay gyud sa humility or pagka mapaubsanon. Salamat sa mga mapaubsanon natong mga kaigsuonan nga nisunod sa awhag sa Ginoo nga mo suporta sa atong paghimuong Thanksgiving ni Venerable Teofilo Kamumot na malit sa atong HGVTC slots. So ang nahalin din sa atong parokya as of yesterday 1,765 slots o niya ang dito sa DST community niabot na og 195 slots, a total of 1,960 slots na ang halin. Pakpakusab sa atong mga kaigsuonan. Magampo ta o maningkamo tagpamalit ani aron kining 5,040 ka slots di na unta ni maabutan og July 27 aron magamit gyud sa atong kasaulugan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.